Pasok ka. Kana gyud. Wala di ka muluto pang no. Yung mga kamare no, luto na ang atuang binukuhang dalag no. We dito. Dara ang preparation na mga kamare, mga Wow! wa lagi gyud. Oh, nya, resulta. Resulta. Ha? Sa. Di pa rin man eh? Pero pinalahion niya binukuhang haluan atong tirahon. Uy, sige. Patilawon ta mo. Kana. Sige, tara. Iuwi ko ni. Usa ka mayong udto diha niyo mga kapare ug mare no. Welcome na pud sa ato ang Pare Manny YouTube channel. Karong udto ha, magluto na ko para sa paniudto na mo no. So nakakita mo maganan naman ako. Nakakuha jud ko. Dara ipakita nako. Gisugba na ko na daan. Kay maghimo ta mga kapare ug mare no na binukuha na halwan karong udto ha, pinasahi jud ni. Before na magsugod ko, palihog na po ko subscribe dia o i-click na ang notification bell dia o ining like lang po mo sa amuang video no o sa ubas kong video pag ko mismo kay para mapa-shoutout mo ipakita na ko ang ingredients karon no. Una ining tomato o atsal o onion green no o kining luya ning brown pepper, black pepper, kining siling na buyo o secret ingredients o asin no o kining isa na to kakuan limbuko no o na makahatag og lasa sa atuang kuan karon linuto na binukuhang haluan. Okay mga kapare no, so ako na dang pabukalo sa ning sabaw sa buko no bago na to ilunod ang halwan para nindot kay siya. Standby mga kapare, standby ha. Wala to na tong bukal. So ako ipakita ninyo ako mga kauban no, nawa pa ko kaluto gaya naglaway na. Wala kundi ang masadri duklog nito. Ang founder na psychic. Ang kuan pod ang mga sidekick na naskilid katong gitong bukod na ko gana kay buwan na ng head. Ang akong mga pare. Mga kapare o mga kamare no. So murag nibukal na kay nigawas na yung steam no. So atong ablihan. Nibukal na gyud mga kapare o kamare no. So ato nang ilunod ni mga lamas. Kini atong malamas. Isa pod ni day idungag na to niya. Itlog. No. Yan. Unay, ginger. Tapos, sili. Binukuhang dalag. Dalag na binukuhan. Tomato, no? Onion. Bisa kung sa inyo sa ako na natuta na. Ayaw lang na itlog. Ay, wala pa na nabatil.
tanan. Yun, oh, bell pepper yun. Tapos, unya na lang ning, unya na lang ning green onion. Oh, ay, kung nga kayo laway. Talagsikan lagi. Talagsikan ba? Oh, Iya dia kamu luto jadi anak pre ba? yes. Nahimo ko. Ilunod na ni dito pre oh. Sa last big tulon na nimo, tulon. Tula. Mutulon mo na ikay. Oh, ibutang lang po ni nato ang daaning black Saan pepper. mo dahil mong gibutang pre? Black pepper. Ako man nang taning ipulbos nimo pero diri lang ako ibutang. Ayo pre, ina ko pulbusin pre kay. Gani no. Ha? Onya, neng, para mulasa jud kayo secret ingredients. Isabay na lang tanan. Kaya pre kay mo tilaw na ko. Oh, karon na. Dali lang. Asin na lang po no. Ay na ilunod na pre. Ha? Siguro lami naman kayo. Wa may Parang haluan, ayun. wa may lain sa imuha. Lami man gyud niya, lami man gyud tapos ta maluto. Pure buyag. Liwat kung kunin mo. Tilaway kung kuan ba? Kining sakto ra ba ayahang lasa? Oh, angay man ang tilawan, wala pa malunod. Wow. Wow. Oh, kana. Okay pre. Okay ra? Sige. Ato siyang haluon kadali. Ha? Ayun na ilunod. Oh, mga kamare no. Ato nang ukban. Oh, luto na. Luto na gyud ni mga kamare no. Kanina ra gyud ni binukalay. So ato nang ibutang ang ato ang green onion. Luto na pre, luto na. Ay, luto na. Sigurado na ni. Asa man si Matsuron pre? Tuwa sa kuan pero uy, pandamay. Man! Kana man ka. Oh, tilaw. Oh, sige, tilaw daw. Pero Oh. tiluan, be. Oh. Lagi na kay mapasok ka. Namiya mo eh. Kana gyud Wala, kana. di ka muluto pang no. Pagka-score si Koy. No. Namiya mo Ha? eh. Kana gyud. Oh, sige. Pagulat mo da, pagulat di magsinirok. Oh. Ibutang na to ning buko sa imabaw no. Tanga pa niya nagbuko pre. Oh, ako na ibutang kay basig imong kaunon, murag gigutom na biya jud ka. Wala gatas ana pre. Ha? Unya, pwede po kamo tilaw gata, sinigbahuman kog luto, imo lang suyo po ng Do man gata. lagi nakaklase pre. Oo, sigurado. Duha ka klase na, kay special man na. Unya man na siya. Ha? Mga kapare, mga kamare no. Pero bago kita ning recipe ha pre. Ano nga? Dili na ka makakita sa Parimani TV. No, mga kapare, ug mga kamare, butangan na to isa ka itlog no, pero gikuha na ko ang white yolk man ni. Tanga pa jud mo itlog pre. Oh, ang yellow lang ato ang ibutang. Oh, ha? Oh, ha? Mga kapare, mga kamare. Hmm. Yan. Ya, takpan pa na mo pre di na. Oh. Ato ning Ay palipat-lipat pre. tangan gamay. Kay, praplin lagi matalagsikan lagi glaway ba? Yung mga kamare no, luto na ang atuang binukuhang dalag no. With hito. Darang ang preparation na mga kapare no. So sa walay budget kayo, pwede na mo mamana sa sapa-sapa lang. Pero kanang hinlo po dog. Pwede na ninyo himuon ni no. Dali ra kayo basta naamo sa mga probinsya, dali ra kayo mo makaluto ani kay wala man ginapalit ang buko ani. Atong ginabutan sa mga ingredients, pwede ra po makita sa palibot basta naka sa probinsya. So no involve man ni aning resipihan no. Diri lang sa moa. Pero sa siyudad pwede lang gyapon eh. So, before ko makalimot, palihog lang mo subscribe o pinutan ng subscriber button diya o katong notification bell button diya ha o ilagi ka mga video mga pare o sa ubos ako ang mga video diha pag-comments mo para ma-shout out yun mo mga kapare mga kamare ha. Okay, o nya hantod sa sunod na tong panakita kay medyo gutom na. Bye-bye! Pare-pare! Pare-pare!
Pare Manny TV! Go! Yeah!